Nining Santos nga misa, iapil usab nato sa itong mga pag-ampo.
for the fast recovery of Visitation Absin, and for the birthday thanksgiving of Christine Noel, and also for the soul of Aljun Jigjig Tali, our former sacristan here in Laray, nga nipanaw na in taon kagahapon adlaw. And also all the poor souls in purgatory. Sa ngalan samahan sa nakog sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa to ang Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Mga igsuon, wag ginusul kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Kalay nanto kita sa Dios nga magagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Magampo kita. O Diyos magbubuhat og manunubos sa tawo,
Nagbuot ka nga ang imong pulong mahimong tawo, sulod sa tiyan sa babaeng kanunayng berhen. Dungga kining among pangamuyo, aron ang imong bugtong anak, paambit kanamo sa iyang pagka-Diyos, human siya magpaubos aron pag-ambit sa among pagkatawo. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Henesis. Ngari ug pamati kamo, mga anak ni Jacob. Pamatian ninyo ang inyong amahan nga si Jacob. Huda, daygon ka sa imong mga igsuon. Tukon mo ang imong mga kaaway. Sa imong atubangan, muluhod ang imong mga igsuon. Si Huda, ito'y sa leon. Patyo niya ang iyang tukbunon. Ug unya, mupauli sa iyang taguanan. Si Huda sama sa leon. Manghuyatid, ug unya muhigda. Ug walay makapangahas pagsamok kaniya. Nagkupot siya sa harianong setro. Og sipitan niya kini sa iyang mga tiil. Huptan niya ang iyang gahom, hangtod moabot ang tinuod nga tag-iya niini, aron maghari sa tanang katawhan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang katarong mo lambo sa iyang panahon, ug ang hingpit nga kalinaw hangtod sa kahangturan. Ang katarong mo lambo sa iyang panahon, ug ang hingpit nga kalinaw hangtod sa kahangturan. O Diyos, tugahi sa imong panghukom ang hari, ug sa imong katarong ang anak sa hari. Magmando siya sa imong katawhan upan sa katarong, ug sa imong mga nakantos na anak upan sa panghukom. Ang katarong mo lambo sa iyang panahon, ug ang hingpit nga kalinaw hangtod sa kahangturan. Ang kabukiran maghatag og kalinaw alang sa lungsod, ug ang kabungturan makahatag sa katarong. Panaligdan niyang nakantos diha sa katawhan, luwason niyang mga anak sa kabus. Ang katarong mo lambo sa iyang panahon, ug ang hingpit nga kalinaw hangtod sa kahangturan. Ang katarong mamula
magsayang mga adlaw. Ang halaw nga kanilaw, hangtod wala naay buwan. Maghari unta siya gikan sa dagat ngadto sa kadagatan, o gikan sa suba hangtod sa kinatumyan sa yuta. Ang katarong ulambo sa iyang panahon, ugang higit nga kalinaw hangtod sa kahangturan. Daykon nuntang iyang ngalan hangtod sa kahangturan. Mulungtad ang iyang ngalan sa sa adlaw. Diha kaniya mapanalanginan ang tanang mga kaliwat sa yuta. Ang tanang mga naso magsangyaw sa iyang kapulahanan. Ang katarong ulambo sa iyang panahon, ugang higit nga kalinaw hangtod sa kahangturan. Ang katarong ulambo sa iyang panahon, ugang higit nga kalinaw hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ang pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Mao kini ang talaan sa kagikan ni Jesucristo, kaliwat ni David, nga kaliwat ni Abraham. Si Abraham mao ang amahan ni Isaac, si Isaac amahan ni Jacob, si Jacob amahan ni Juda, o sa iyang mga igsuon. Si Juda mao ang amahan ni Pares, o si Sara, si Tamar, ang ilang inahan. Si Pares maoy amahan ni Esrom,
Si Esrom, amahan ni Aram. Si Aram mao ang amahan ni Aminadab. Si Aminadab mao'y amahan ni Naason. Si Naason, amahan ni Salmon. Si Salmon, mao ang amahan ni Boaz. Si Rahab ang iyang inahan. Si Boaz mao'y amahan ni Obed. Si Ruth mao ang iyang inahan. Si Obed amahan ni Isay. O si Isay mao ang amahan ni Haring David. Si David mao ang amahan ni Solomon. Ang iyang inahan, asawa kaniadto ni Urias. Si Solomon mao'y amahan ni Roboam. Si Roboam amahan ni Abias. Si Abias mao ang amahan ni Asa. Si Asa mao'y amahan ni Josaphat. Si Josaphat mao'y amahan ni Horam. Si Horam amahan ni Osias. O si Osias mao'y amahan ni Jotam. Si Jotam mao ang amahan ni Akas. Si Akas amahan ni Ezekias. Si Ezekias mao'y amahan ni Manases. Si Manases mao ang amahan ni Amon. Si Amon amahan ni Hosias. Si Hosias mao'y amahan ni Hikonias o sa iyang mga igsuon. Niadtong panahon na nabihag ang Israelita ngadto sa Babylonia. Human mabihag ang mga Israelita, si Hikonias nanganak kang Salatiel. Si Salatiel mao ang amahan ni Zorobabel. Si Zorobabel mao'y amahan ni Abiud. Si Abiud mao'y amahan ni Elikiam. Si Elikiam mao ang amahan ni Asur. Si Asur mao'y amahan ni Sadok. Si Sadok mao'y amahan ni Akwim. Si Akwim mao'y amahan ni Eliud. Si Eliud mao ang amahan ni Eliasar. Si Eliasar mao'y amahan ni Matan. Si Matan mao'y amahan ni Jacob. Si Jacob mao ang amahan ni Jose, nga banan ni Maria, nga maoy inahan ni Jesus, nga ginganlag Mesiyas. Busa may napulog upat kaliwatan gikan kang Abraham hangtod ni Haring David. O napulog upat kakaliwatan gikan ni David hangtod sa panahon sa pagkabihag sa mga Israelita. O laing napulog upat kakaliwatan gikan sa pagkabihag hangtod nga natawo ang Mesiyas. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mayong gabi kanyong tanan. Tawa man mo, ngit-ngit pa man. Ako lang i-check ba, basig nangatulog mo, kaya nakita na ko, dagang kayo nangatulog. No? Basig ako po makatulog, apil ninyo. On the second day of our simbang gabi, karon, no, we come to reflect the beginning of the Gospel of St. Matthew. O makita nato nga first seems kining mga lista din ni, no, mga pangalan is a genealogy of Jesus. Mura lang og unsa may makuha nato ini nga nagkalain-laing maning pangalan nga dili familiar nato sa kuha diri usara ka pangalan ako ang nailhan dinhi kini si Salmon, no, kasi ginako ni kakit-an og makaon. Mora niya kung familiar din pero the rest, wa niyo ko kaila ini. But beneath the surface of these seemingly unimportant facts lies a profound message para kanatong tanan. It speaks to us not just the historical account but the revelation sa plano sa Ginoo para sa tuang kaluwasan. Diri gipakita kung unsa ang plano sa Ginoo para kanatong tanan, para sa tuang kaluwasan. The genealogy of Jesus, kini ang story
sa the story of God's faithfulness, ang pagkamatinud-anon sa Diyos. The book of genealogy of Jesus, the son of David and the son of Abraham, kining duha nag-connect ni sa atong Ginoong Kristo to the most significant figures of Israel, the history of Israel, kini si Abraham o si David. The gospel is telling us that Jesus is not a random or random figure, but the fulfillment of promises made
this is in this celebration, the Simbang Gabi, which is both time of joy and remembrance of our community, of our family. And we are reminded that we, like those in Jesus' lineage, are called to be instruments of God's grace. Kay instrumento mata sa grasya sa Ginoo nga kinahanglan usab nga ayuhon nato ang ato ang gitawag basic unit of our society nga mao ang ato ang mga pamilya. The genealogy nagpakita kanato that no one is excluded from God's plan. Everyone has a role to play in His divine economy. Kitang tanan, bisag unsa, bisag kinsa pa ta, we are part of this plan. No matter our background, our past, our imperfections, our failures, kitang tanan parte gayon sa plano sa Ginoo niining kinabuhi. Dili na ta magreklamo sa tuang kinabuhi, no kay uban adunay nindot, adunay uban dili tayo nindot, ang uban naglisod, no? Don't worry, ayaw mong kabalaka, kay kinintanan dili ni forever. No? There is a perfect life waiting for us in heaven. As long as we are gathering as a family of Jesus. And we are called to look at our lives in the light of God's plan. Aware ba ta of the ways in which God's working in us? Na aware ba ta ana nga pinaagi ka nato bisan pa sa ato ang unsang klase kinabuhi nga anata? Do we trust that like those before us, God will bring something good out of our struggles and our joys alike? Aware ba ta ana? Well, the genealogy is a reminder that history and our own lives are never random. They are part of the greater story, a story that leads us to Christ, a story that leads us to heaven. My dear friends, may this time of celebration nagpahinumdum ka nato that we are part of that divine story. Let us live with hope, with faith, with gratitude for the God who calls us, imperfect as we are, into His perfect love in God's time. Amen. Mag-ampo kita nga sa Kristo ang gustong kinadman nga nagpakatao nga higpito niya ang atong kakulangan sa kinaadman o kita mingon Diyos nung kinaadman higpita kami. Diyos nung kinaadman higpita kami. Alang sa atong simbahan, nga ang niyang mga pangulo mag-abli sa ilang kasing-kasing aron matuluhan sila ni Kristo ang tinuod nga dalan padulong sa kaluwasan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Alang pangulo sa atong nasod nga hatagan sila kaalam o kaligdong aron mapahigayon nila ang malinawon o maayong pagpuyo sa tanang lungsuranon. Mag-ampo kita sa Ginoo. Diyos nung kinadman, hingpita kami. Alang sa tanang nagpuyo sa kangit-ngit, kasamok o kalibog, nga madala sila ngadto sa kahayag sa kamatuoran, si Kristo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Diyos nung kinadman, hingpita kami. Alang sa tanang sakop sa atong katilingban, nga mubiya sa mga sayop nga pagtuo, magpuyo na sa mga mithi ni Kristo ang dalan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Diyos nung kinadman, hingpita
Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar. Mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa tanang nangandam, alang sa Pasko sa pagkatao sa atong Ginoo, nga mamalandong unta kita sa tinuod nga kinabuhi sa iyang pag-abot. Mag-ampo kita sa Ginoo. Diyos nung kinahanglan higpita kami. Ginoong Diyos, maoy maluluyon o may gugmaong amahan, inubanan sa kasiguruhan o pagsalig nga iya ni Kristo, amo karong daton nga na kanimo ang tanan namong mga panginahanglan aron imong panalanginan. Tungod sa imong dakong gugma, ipadala pag-usab ngani kanamo si Jesus, imong anak ug among Ginoo. Itugot nga dawaton namo siya diha sa tumang paghigugma. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Oh
Kalihog ka nito. Mga igsuon, pag-ampo kamo aron ako gayong sakripisyo dawat nato sa Dios nga mahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Santo sa Ginoo ang mga gasa sa imong simbahan, himuha nga mabusog kami sa pan nga langit nun. Pinagi ni santos nga pagkalawat, kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo aton Dios. Angay ug matarong. Angay ug matarong gayud, sibo ug makaluwas nga kami sa kanunay ug sa tanang dapit, magpasalamat kanimo Amahan, makagagahom sa tanan o kanunay buhi nga Dios. Kay sa among mga kasing-kasing, nag-andam ka o puloy-anan alang kanimo. Nga pinaagi sa grasya sa Espiritu Santo, imong giputli diha sa kahayag o imong gibalaan diha sa imong pagpuyo. Apan tungod sa matinud-anong pagtuo og sa misteryo sa pagkatawo sa imong anak, ang Berheng Maria na imong ulusahong puloy-anan sa imong himaya. Balay nga bulawan nga dayan-dayanan sa Espiritu Santo o sa mga virtudes, ari-anong palasyo nga nagasanag sa kaanyag sa kamatuoran. Balaang syudad nga nagasadya sa tubod sa grasya, arka sa bagong kasabutan, diin gipahiluna ang tigmugna sa bagong balaod ni Jesucristo among Ginoo. Pinaagi kaniya ang mga anghel sa langit, naghalad sa ilang pag-ampo sa pagsimba samtang nagsadya sila sa imong presensya sa kahangturan. Ang among mga tingog mahiusa uban kanila diha sa ilang madaugong awit sa pagdaye. Santos kadikaw Ginoo,
ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ning mga gasa, aron mahimo kinilang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang matinun-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini maong akong lawas nga itugyan alam kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. May pasalamat kami pag-usab, mihatag ni ngatos siya matinun-an og miingon. Dawat na kini og Panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Kristo akong manubo, ihanan ang kaugaling, ang pagkaunugin, ihanan ang gitan ako, ang tunay siya ako, ang tunay siya ako. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanaw ni Kristo, naghalad kami kanimo amahan nining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga ngayan nga matubang og moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkayo sa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Obispo, o sa tanang mga pare. Hinumdumi usab ang among maigsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila. Labi na si Aljon Jekjik. Og ang tanan nga matay diha sa imong kaluoy, dadas lang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluoy kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, ang inan nga olay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, ban sa mga apostoles, og sa tanang mga santos nga regatuman sa imong kabubuton. Latas sa katuigan, uban kanila amoy ikaw nga daygon, ug amoy ikaw nga himayaon, pinaagi ni Kristo, imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatagan na kanimo makagagaho nga amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dumugog himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa atong amahan, atong gamiton ang mga pulong gitudlo kanato sa atong manunubos. Sa mga
Nagpaminayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Atay kami sa kalinaw ni panahon naron tinabangan sa imong kaluoy. Malikay kami kanunay sa salaog malayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Ginoong Kristo, nag-ingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi pagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubuto na tayo kami sa imong kalinaw o kay usa. Ikaw nga buyog hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Manaw sa kanino. Karon ipakita nato atong panaginig sa unay. Mga igsuon, kinimo ang kodero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa padihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo. Apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. With the blood of Christ, bring me to eternal life. Would we see the King, or we
ikaw aniya ka na uban ka nako. Diyos ako ikaw galingon. Ayaw ikot manimulan ka.
Magampo kita. O Diyos nga makagagahom, human kami mabusog sa kasang Diyos nun, manganda yun da kami ni ini kanunay, aron dinagkutan sa imong Espiritu, mudanag kami sama sa kahayag nga suga, inigabot ni Kristo imong anak, nga mauwang ginuwang tud sa kahangturan, kini among gipangayo pinagi ni Kristo, among Ginoo. Palihog man lingkod sa makadiyot. Good morning to all of us. Tuguti ang atong mga pasalamat. Bisag kaulion na ta. Pero ato gining buhaton ang atong mga papasalamat. Una sa tanan, ang atong Ginoo na naghatag nato nining atong kinabuhi. Pagpakan nato atong Ginoo. Pangayoon nato kanunay kaniya nga makalahutay kita ning ato ang siyam kaadlaw nga misa de Gallo Novena. Ug sa atong mga Advent candle sponsors, Mr. Renato Pitogo, Mr. and Mrs. Blenny Estiliore, Mr. Wilfredo Mirasol and Ashley, salamat kaayo ninyo. And then ato ipadayon ang mga chapel sponsors nato karon nga kadlawon ang Zone 4 Chapel, San Jose Chapel, William Lines, Our Lady of Fatima Chapel sa Sitio Kawayan. And then sa akong mga kauban nga nangalagad sa ining Santos nga misa, ang atong lectors, kantor o moderator, sa mga altar servers, salamat kayo ninyo. Sa akong mga kaubang extraordinary ministers of the Holy Communion, sa atong mga collectors, guild members, salamat kaninyo. Sa atong choir, ang WAF choir, pagpakan na atong choir. World Apostolate of Fatima Choir. Unya sa atong mga volunteer organization nga naa sa gawas, na diin kita na ikahapsay o kalinaw ang atong pagsimba nga ni nangalagad sila nga voluntaryo. Of course, ang ato ang Talisay City Police Office o kailahang force multiplier, City Tuda sa atong trapiko, ang Barangay Captain Jun Cabrera, ang Barangay Official sa Barangay San Roque, Barangay Tanod o Barangay San Roque, Iski Officials and Youth Volunteers of Barangay San Roque, Boy Scout and Girl Scout from various schools, salamat kaninyo. Barangay San Roque Medical Responders, Talisay City Disasters Risk Reduction and Management Office, ang ato ang Parish Parking Collectors, ug ang atong kauban sa organization Parish Knights of Columbus Officers and Members, sa ato ang sponsor, sa ato ang digital LED screen display diha sa ato mangan o sa pasad sa ato ang parokya, Brother Roger Lopernes, salamat kanimo. Sa ato ang Parish Social Media Communication, nga diin nagpadayon gihapon atong live streaming nining ato ang Misa de Gallo Novena para ni atong mga kaigsuonan natong naigihambing nga mga balatian nga dili kaanhi dinhi sa simbahan. Og sa ato ang mga kaubanan sa ato ang opisina nga mga trabahante nato nga dian din sila kanunay nagtabang kanato. Ini ang akong nakalimtan gahapon, ang food and refreshment sponsors. Dako kini sila obligasyon, so paato gini silang pasalamatan. Ang kagahapon, ang mga katikista ug ang Knights of Columbus, so karong adlaw ang Couples for Christ, salamat kay ninyong tanan. Kini sila ang naghatag og
painit sa ato ang mga volunteers, nga kadaghang mga volunteers o mga kauban na itong nag-serve ining Maong Santos nga misa. So salamat kaninyo. Kinig, buligan sila, nagay sa atong kauban, Sister Josephine Swert Bayer, o Arbis Bake Shop ni Sister Alma Galang. Salamat kaninyo. Ug sa ato ang Parish Youth Coordinating Council. Of course, ang ato ang Master of Ceremony, Sacristan Mayor, Kuya Ivan Mislang. Salamat kuya. Og sa ato ang main celebrant and homilist, ang ato ang Assistant Parish Priest, Reverend Father Inbensor Milgaso, OAR, pakpakan na to. O kanatong tanan nga nanata ni ining ikaduhang adlaw sa atong Misa de Gallo Novena. Pakpakan na to, matagusakan na tong kuling. And finally, sa atong mahal nga inahan, Our Lady of Consolation. Daghang salamat o maayong buntag. Palihog manindog. Ang Ginoo manaa kaninyo. Hog manalangin kaninyo ang Diyos nga makagagahom sa tanan, ang Amahan o Anak o ang Espiritu Santo. Nahalad ng santos nga misa, dadang kalinaw gugma ni Kristo. Sa makausa pa, palakpakan nato itong Ginoong Kristo, pag maayong buntag kanyang tanan.